Welcome igsoon diri sa atong panag-uban. Usa ka pagtuon igsoon sa mga pulong nga gikan sa balaang kasulatan. Ug niining takna igsoon, I want to share with you sa usa sa mga importante nga butang sa ato ang tinuhan. Kani pagtuon nato igsoon sa nga dunay labaw nga makagagahom na supreme being nga nagbuhat nato, nag-sustain sa atong mga kinabuhi. Gusto lang akong tin-awon igsoon kining mga pangunahuna nga atong madungog or wa ba nabantayan baka nimo nga wala ta masayod ug unsa gingalan sa ato ang labaw nga makagagahom ug unsa may kalabutan nato niini. Doon na ba sa importansya sa atong kinabuhi ang pagisigot gyud sa iyang ngalan o wala na ba kinahanglan nga isgutan pa tungod kay sa akong lakaw-lakaw istorya sa daghang mga tao, mga 90+% kanila wala masayod ug unsay ngalan tungod tingali igsoon kini nga mga pagtuo nga gikan sa sinugdan pa nga na-adapt na sa Kristyanismo nga wala magtudlo sa ngalan tungod kay ang ngalan dili daw mabasa o dili pwedeng litukon tungod kay dunay daghang mga klase sa mga Hudiyo nga wala nagsangpit ug wala nagamit niini tungod silang pagkahadlok sa pagsangpit sa ngalan tungod daw sa giingon sa kasulatan nga nakasulat diha sa Exodus 20 verse 7. So aron sa pagpatin-aw ni igsoon, ang ayan bang gamito nato ang ngalan sa labaw makagagahom, ang ayan ba nato siyang ituboy kining ngalan or ato nilang pasagdan nga ang dagan sa kapanahunan ang mga tao dili na lang gyud maghisgot sa ngalan og wala dili na importante sa ato ang mga dili na siya kabahin sa ato ang pagpakig relasyon nga to kanya total anak naman ka ta, naluwas na baka ta, so dili na daw kini importante para sa uban. Pero atong basahon igsoon ug unsa ginakasulat sa Biblia, so ang atong titulo igsoon na isgutan karon, topic nato is refuting atong igsoon nga pamatud-an nga sayop kini nga mga tinuhan, refuting the divine unalterability o i-debunk nato igsoon kini nga usa ka sayop nga tinuhan nga nag-ingon debunking the misinterpretation of Exodus 20 verse 7. Nga matud pa nga dili gid siya ang iyang gamiton ilitok bisan pa sa atong mga pag-ampo tingali, sa atong mga pagtudlo kung pastor ta, kung Sunday school teacher ka or alagad ba ka nga nagtudlo ka siyang pulong nga dili na ang ngayan nga hisgutan pa siya. So atong basahon igsoon ng Exodus 20 verse 7 aron atong maklaro og tinuod ba gyud nga dili ipalitok og dili ipa-pronounce ug misangpot nga dili na lang gid itudlo ang iyang pangalan. So mao na igsoon atong mabasa sa Exodus 20 verse 7. Kay mo ni kasagara ang gisgutan nga dili na kinahanglan, no? Ug wala nay angayan pa kay medyo di na ni makatabang nato, no? Matod pa Exodus 20 verse 7, ayaw pasipad ipaggamit ang akong ngalan. Ako si Yahweh nga inyong Dios, silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. So, atong i-compare igsoon sa English nga pagkaistorya, sa English version, nag-ingon nito, thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain. Kaya kung imo gudang i-take in vain, dili gid pwede nga dili ka masilutan. So ang uban ni igsoon gi-interpret ni labi na ni atong mga uban nga mga Hudiyo, gi-interpret nila ni nga dili sila mulitok, umahadlok sila mulitok tungod kay dunay silot sa tao nga mulitok niini, pero dili
kung iyong sabton igsuon, dili man ni mao ang meaning. Dili man ni ang kahulugan kay tin-aw og klaro nag-ingon nga dili lang nato dadon ang yangalan aron na atong pasipad-an. So mao na igsuon ang hinungdan ngano sa atong mga Biblia wala nay pangalan niya sa amahan nga langit nun tungod sunod ni ini nga klase nga mga superstitious nga mga panghunahuna nga nasunod sa mga Masorets nga mao'y nag-ulo ni igsuon. So sa diha nga ang mga Masorets igsuon nag-preserve unta sila sa ilahang gitawag og Holy Scripture pero ilang gilain pagbasa. Wala nila basaha ang pangalan sa labaw nga makagagahom. Pero okay lang gihapon unta kung nagpabilin lang. Pero ang pagsunod igsuon sa mga translation sa dihang mikaylap lang pagtulunan sa Kristyanismo, ilang gidala igsuon ang kaning scripture sa mga Hudiyo nga mao ang Old Testament ug tungod kay kini importante ug maayo man, no? Nga itudlo nga to sa mga tao, ila kining gidala pero ilang giwala ang pangalan igsuon, no? Ug ilang giilisan. So mao ni ang panghitabo nga hangtod karon wala na ta masayod o wala na ang mga tao wala na nasayod kung unsa gyud ang iyang pangalan. Ug para usab sa uban sa atong panahon karon kay ang mga tao wala na man gyud makahibalo sa iyang ngalan, so mahimo na ni nga offensive para sa uban. So dili na sila ganang maghiskot niini. There was one time igsuon nga nagwali ko ako ning gisulti ngadto sa uban, ginganlan ko og kulto nako. Kay matod pa nila nga ang pagtulunan kuno nga muda pagdala siyang ngalan at pagsangyaw sa iyang pangalan para lang daw na siya, para lang daw sa mga Hudiyo. Pero dili na siya tinuod igsuon. Ngano man tungod kay basaho na to ang balaang kasulatan, ang iyang ngalan ipawali man ngadto sa tibuok kalibutan. Ug ato nang tan-awon karon igsuon pagtaon. Hallelujah. So para sa uban usa ni ka offensive. Tungod kay ang atong naandan wala dili na malimaw ang atong naandan, mali ni mao ang atong namatan sa lihang nituo ka, sa nakabid ka, sa lihang nabautismuhan ka, misulod ka sa usa ka relihiyon, wala na man ni mahisguti igsuon, luwa na importansya ang pangalan pa. Pero usa kini kasayop nga pagtuig igsuon. Kay kung atong basahon, hallelujah, ang Exodus 3:15, tingali nakadungog kan ini, wali tingali ni, pero wala siya tagai og emphasis. Ug wala gid klaro nga gitudlo nga ang iyang ngalan importante dai sini para sa pagwali, pagpaibalo ngadto sa tibuok kalibutan. Exodus 3:15 nag-ingon, unya miingon usab ang Dios sa maayong balita Biblia nagbasa igsuon. Ug miingon usab ang Dios kini ang isulti sa mga Israelita. At first, ang focus lang niini kay si Moises nangutana man siya nga kung siyang gamiton nga gisugo siya nga ipaygawas ang katawhan sa Israel ngadto gikan sa kaulitan sa mga Ehipto. Miingon siya kang gisugo siya unyag mangutana sila kanako ug unsa nagsugo nako. So concern nangutana si Moses ug misulti siya niini kini ang isulti sa mga katawhan sa mga Israelita. Si Yahweh ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, nagpadala kanako nganha kaninyo. So ingon si Moises, ingna lang na ako. Although ang pagkasulat diri igsoon diri sa Exodus 3:15 is si Yahweh, pero sa ubang mga translation Ginoo og Lord. Tanawa igsuon sa mga sunod nga mga linya nag-ingon, mao kini ang akong ngalan. Di man niya mao kini akong ngalan hangtod sa kahangturan. So pasabot ang iyang ngalan dili gid pwedeng ilisan kay mao man ni ang iyang ngalan hangtod sa kahangturan. Tungod kay dili man siya mausab. Gawas kung mausab siya, pwede kang mag-ilis imong ngalan sama sa katawo na pananglitan ug dato na siya gikan sa iyang pagkapobre, pwede siya mag-ilis og pangalan. Or maadto ba ka sa Amerika, pwede mag-ilis og pangalan,
pero di illegal na. Kaya nga naman, di naman kita kaili sa atong pangalan. Ug ang ngalan igsoon, dili man namang usab, tungod kay dili man di siya mausab. Naingon sa Malakay, I am the Lord. I change not. He is the same yesterday and forever. So, panalitan, ang mga tao lang igsoon, nga dunay hunahuna, nga pag-usab sa ilang mga pangalan, maura tong mga tao nga dunay mga makasasala. Nga mag-alias sila, kay nakasala man. Kay ang tinuod nilang ngalan, nila mutugan kay wanted na panalitan. So, kadto lang mga tao nga makasasala. So, gigamit usab kini pag-usab sa ngalan igsoon, ingon nga screen name sa mga artista. Pero ang atong labaw makagagahom igsoon, wala man siya makasala. Dili man siya wanted sa kalibutan, sa katawhan. Di po ni siya artista. Ug di po siya mausab hangtod sa walay katapusan. So, unsa may kapuslanan nga ilisan man? So, mao nang ingon siya ngadto kang Moises, mao kini ang ingalan kanako hangtod sa kaangturan, og ingon niya pagidinhi, kini ang ingalan kanako sa umaabot ng mga kaliwatan. Kini ang ingalan kanako to all generation. But pasabot nga kini nga lana igsoon ipaila dili lamang para sa mga Hudiyo, kundili hangtod usab sa mga sama nato nga dili Hudiyo. So dili ita makaingon igsuon nga lahi ang para sa mga Hudiyo, nga ngalan lahi pud ang atoa. Kay nganong man usara man siya. He is the God of the Jews and also of the Gentiles. Kaya there is only one God, and in Hebrew that is Elohim. And Elohim igsuon mao ang nindot usab nga gamiton tungod kinaaman siya maayo nga meaning. For this study, nga Bible nga atong ginabasa, nagsulti man nga God. So, He is the God of all nations. Of the world. Ug di man siya mausab, ug di na po siya, kay siya lang maoy God sa mga Hudiyo, pati na ang mga Gentiles. Atong tanawon sa kaning usa ka sa Roma igsoon. Hallelujah. Di sa Roma, tanaw na to igsoon kung ang ngalan niya, ang iyang pangalan, exclusive na ba para sa mga Hudiyo? Sumala sa mga gisulti sa uban. So, ang mainstream Christianity, nagtulo from the tradition nga giilang nakuha gikan sa mga Masoretes, kasi sila magiuna ani nga nagwagtang sa ngalan, o doon sa mga superstitious belief ni ini, nga dili sibo sa gisulti sa Exodus 27, nga mao na ilang gigamit, nga dili pwedeng gamiton litukon o itullo tungod kay basin og mga tunglo ug dunay silot, ini ang mogamit. Pero ang giingon na dito igsoon, ayaw kini gamita ang ngalan sa pagpasipala. So there is an Roma 9:17 igsoon, atong basahon kung ang kini nga ngalan sa makagagahom nga naa sa mga Hudiyo nga ilahang gisimba, ilaha ra ba gid ni ug ang mga hintil wala ba gilabot. Mao man si usual nga mga manay mga kanabang mga common nga mga pangunahuna igsoon sa mainstream Christianity. All branches of Christianity, basta Christian gani, mo na ilang pangunahuna nga wala masibo sa balaang kasulatan. So Roma 9:17 ato ning basahon ug wa ko masayop. Matod pa din niya, kay ang kasulatan nagingon, remember nga ang kasulatan, importante igsuon ang kasulatan, no? Ug ginato ingon nga pangunahuna nga kini mga nahuna ra sa tawo, mga lisod sa tawo, bantayan ginato igsuon nga kini nasulat. Kay dinhi nakabase ang atong pagtuo, dinhi nakabase ang ato ang kasiguruhan sa atong kinabuhi. Kay ang kasulatan nagingon kang paraon, gihimo ko ikaw nga hari aron ipadala pahayag ko ang akong gahom pinaagi kanimo kang Moises ug aron ikapaila ko ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Tanawa igsoon. So ang scope, ang panginahanglan o ang gikinahanglan nga ang yangan isulti nga sa tibuok kalibutan not